Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. O karong gabi ng mga igsoon, mo na pud ni ang panahon nga kita magtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. O kabalo ko nga excited tayong tanan nga mukat-on sa pulong sa Ginoo. Excited tayong tanan nga ang atong espirituhanon nga kinabuhi makakaon na usab sa mga espirituhanon nga mga butang nga gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Kung kinsa to excited, karong gabi na before ta magtuon, atoon na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise God. Next on, dili ginato na siya undangon sa pagdeklara sa atong kinabuhi tungod kay ako kay kahimuan mo na ang ginatawag og haga diha sa Joshua 1:8, matter or meditate mo na ang pulong sa Ginoo igsoon. Praise God. Og karon magapadayon ta ato ta sa ato ang foundation text sa atong pagtuon karong gabi na atong pagkakuhaon diha sa Zacarias chapter 9 verse 12. Ang pulong sa Dios nagaingon siya, kamong mga nabihag nga nagalaom, balik na kamo sa dapit, diin luwas kamo sa katalagman. Karon sultihan ko kamo nga ibalik ko nga doble ang nawala kaninyo. Magampo ta sa pulong, amhanam ang langit nun. Salamat God nining matahong nga kagabi. Salamat Lord sa kay gayunan nga magihatag ka namo God, kay gayunan nga kami makakatuon usab sa imong pulong magtuon, kay gayunan Lord nga maka-celebrate na mi Lord sa imong gibuhat dito sa cross more than 2,000 years ago. Kay gayunan alang ka namo God ang among espirituhan nga kinabuhi God, makakaon usab Lord sa mga pinasahi nga mapagpadayag karong gabi na Ginoo. Nasayod gid kami God nga ikaw ang magapataliwala ning tanan mo kining gisalig diha kanimo Lord Jesus, tungod kay mo ginaila Lord. Kung wala ka, wala gid mi mahimo. We honor you in Jesus name. Amen. O Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, atong tunan ang pulong sa Ginoo o ang ato ang tema karong gabi na is mo ni siyang ginaingon nga ang dalan padulong sa dubling panalangin. Praise God. Kung imong tan-awon ang Biblia mga igsoon, na ay mga tao diha nga na mga struggles nga naagian sa ilang kinabuhi, pero wala gid sila ming biya, wala sila ning surrender. Og sa panahon nga ningduol sila pagbalik sa Ginoo, padayon sila sa Ginoo kung unsa ang nawala sa ilaha gidoble sa pag abot diha sa ilahang kinabuhi. Amen. Muna karon gibiyon ang mga igsoon ato ni siyang tun-an tungod kay kita nga mga Kristohanon usa ni ka butang makahatag sa ato kadasig sa pag-alaga, di ba? Mura ba og mag-enjoy ka sa kinabuhi nga usa ka Kristohanon tungod kinasayod ka nga naay Dios nga mutabang sa imuha, naay Dios nga mugiya sa imuha, naay Dios nga mutudlo sa imuha, naay Dios nga naghatag usaad sa imong kinabuhi. Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, naay mga pangutana nga atong tubagon nga maoy atong mahimong basihan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Okay. Unsay atong buhaton aron mahibaluan nato ang dalan padulong sa dubling panalangin, or unsay imong buhaton para mahibaluan nimo ang dalan padulong sa kanang ginatawag natong dubling nga panalangin para ni sa atong tun-an karong gabi na. So, praise God. Okay. Kung imong tan-aw igsoon ang Biblia sama sa akong giingon kaganina, unsay ito? Di ba? Nagingon ko sa inyo meditate, haga, to matter. Okay. Ato ko nang basahon ng Joshua chapter 1 verse 8. Okay. Para atong masayran kung unsa ang mga pamaagi sa Ginoo para maka-experience ta sa kanang ginatawag dubling panalangin para sa atong kinabuhi, para sa iyang mga katawhan igsoon. Okay.
In verse 8 nga siya, ayaw gayud kalimti pagbasa ang libro sa Kasugoan. Pamalandungi kini adlaw o gabi aron mahibaluan mo kung unsaon pagtuman ang tanan nga nahisulat ni ini. Ug sa ingon ni ini nga paagi, magmauswagon ka ug magmalampuson. Okay. Kung imong tan-awon diri igsoon, unsay atong buhaton? Okay. Atong pangutana sa atong buhaton para mahibal-an to ang dalan padulong sa dubling panalangin. Kung imong makita diri igsoon, para ka magmauswagon sa imong kinabuhi, para ka magmalampuson sa imong ginabuhat sa imong kinabuhi. Yan siya, ayaw gayud kalimti pagbasa ang libro sa Kasugoan. Okay, kung sa di Kasugoan, pastor, mao ba ni ang 10 Commandments? Kung imong tan-awon igsoon, kining gihisgutan ni Joshua dire is mao ni siyang ginatawag og Torah, ang 5 books sa ilahapang panahon tungod kay wala pa man ang New Testament, so wala pa ang mga ubang mga sulat, mga libro. Kining ginatawag og Torah is mao ni ang gihatag sa Ginoo kang Moses sa diha nga nakisulti ang Ginoo kang Moses dito sa Mount Sinai for 40 nights and 40 days. Kung imong tan-awon igsoon, naa dito ang mga sikreto para makita nimo kung unsa ka maayo ang atong buhi nga Dios, para makita nimo kung unsa ang mga pamaagi ang mga butang nga angay natong hinumduman o angay natong buhaton para ma-enjoy nato ang kining ginatawag og dubling panalangin nga gikan sa atong buhi nga Dios. Imong tanawon kung atong balikan atong pamalundungan adlaw-adlaw, gabi aron atong mahibaluan kung unsaon pagtuman ang tanan nga nahisulat niini. Okay, kumayo ka nga atong tumanon ang tanan nahisulat ni ini. Okay. Unsay resulta diha sa imong kinabuhi. Okay, mayon pagka dili na to tumanon. Kaya naman ko sa grasya, ilalom naman ko sa grasya. Di na ko matuman ana. Which is kung imo tan-awon igsoon, kung nakasabot ka sa grasya sa tong buhi nga Dios, ikaw ang pinakamatinumanon nga Kristohanon sa tibuok kalibutan kung nakasabot ka sa grasya. Tungod kay ang grasya igsoon mo ni naghatag sa imong kusog aron ikaw makapadayon. Okay, sa imong pagtuman ni ana, sa imong pagpractice sa imong kaugalingon, sa imong pagpamalandong, sa imong pagtuon, sa imong pagbasa sa libro sa Kasugoan, karon sa atuang panahon karon naa naman nanay ginatawag og daang kasabutan, nay ginatawag og bag-ong kasabutan. Okay, diha sa daang kasabutan kung imo nang tan-awon mao na ang shadow sa kung unsa ang umaabot nga mao naata karon na sa inyo covenant in Christ. Muna, kung imong tanan igsoon sa diha nga atong ginapamalandungan, atong ginatun-an tungod kay dinhi nato makita igsoon ang sikreto, ang mga susi aron mahibaluan nato kung unsa ang mga plano katuyoan sa Dios sa atong kinabuhi ug unsa ang mga pamaagi gikan sa atong buhi nga Dios para ang imong kinabuhi mosuwag, para ang akong kinabuhi mosuwag, para ang imong mga plano mulampos, para akong mga plano mulampos. Okay, mo din na isa igsoon ang actually daghan pag mga pamaagi diha sa Biblia pero kay limited man na atong oras. Usa lang kabutang akong i-share sa inyo ha, o naapay untay daghan labi na ang kining ginaingon nga ang grasya sa Ginoo atong hibaluan nga kining tanan tungod lang sa grasya sa atong buhi nga Dios. Pero kini lang ako i-share sa inyo karon atong pamalandungan, atong tun-an kung unsa ang imong nahibaluan. Okay? Unsay buhaton? Halimbawa, nasayod na ka sa pamaagi sa dalan padulong sa dubling panalangin. Okay. Naakay nakatunan pinagi sa imong pagpamalandong, naakay nahibaluan pinagi sa imong pagbasa o nahibaluan nimo ang mga pamaagi kung unsaon nato pagsunod ang imong gibasa. Okay. Unsa may imong buhaton sa imong kinabuhi? Sa tanan nga imong gibasa. Sa tanan nga imong nahibaluan. Unsa may imong buhaton igsoon as believer? Okay. Ang imong tan-an igsoon, atong ibutang or put into practice ang tanan nga atong nahibaluan, ang tanan nga atong nadunggan, ang tanan nga atong nabasa diha sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang Pilipos 4:8 hangtod sa 9 ingon siya. Diha. Gawas ni ana mga igsoon, hunaan ninyo kanunay ang mga butang nga maayo ug tinay. Ang matuod, halangdon, matarong, putli, matahom ug dalaygon.
Siya, sundan ninyo ang tanan nga inyong natun-an sa akong pagpanudlo ug mga binuhatan ug ubanan gayud kamo sa Dios nga nagahatag og kalinaw. Okay. Sa atong kinabuhi karon as Christian or as believer, moingon ka nga gawas nun na ka, yes, tinuod nga gawas nun ka, pero kung ang imong pagkagawas nun imong gigamit sa dili maayo, lisod na po kayo na pagkagawas nun igsoon. Okay, sa ato nga mga Kristohanon, imong tan-awon si Apostol Pablo dito sa Filipos, nagadasigid siya. Ya? Huna-hunaon na to. Kanunay ang mga butang nga maayo og dinaig. Okay, unsa may mga maayo og dinaig sa isa mong hunahuna nga nasa imong palibot nga angay nimong hunahunahon. Okay, mga maayong butang, pagtabang sa uban, ang pagbuhat og maayo, ang pagtabang sa uban, pag nay makikita sa imuha, nga na Biblia nga mutabang ta di na to ipakita, pero usahay dili man gyud nato makontrol atong kagaling makatabang ta bisan nay tao. Kabalo ba ka nga gidayeg nila ang imong kinabuhi, gidayeg nila atong buhi nga Dios. Mo nang giingon sa diha, una-una tato kanunay ang mga butang maayo ug dinaig. Siya ang matuod, si matuod. Mahitungod sa pulong sa Ginoo, ang mahitungod sa kamatuoran, ang mahitungod sa ginatawag og maayong balita nga mao ang grasya sa buhi nga Dios. Halang don, matarong. Sa man matarong kanang ginailan nato ang matarong diri sa kalibutan, ato na siyang kanunay hunahunahon atong ibutang sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, kanang pagkahalang doon, pagkaimportante sa mga butang, putli, balaan, matahom ug dalaygon. Amo daw na atong panghuna-hunahon igsoon. Kay mahin ka nga maghuna-huna kag dili maayo, escape. Mahin ka nga unsa ba kung hunahunaan karon? Ingon ang pulong sa Ginoo, huna-huna ang mga butang nga dinaig, huna-huna ang mga butang nga matahom ug dalaygon. Kaya naman sa diha nga imong ginahuna-huna ang kining mga butang nga ug imong ginasunod, kung unsa ang imong nahibaluan may tungod sa pulong sa Dios. And siya, sundan ninyo ang tanan nga inyong natun-an sa akong pagpanudlo ug mga binuhatan. Kung imong tanawon sa Apostol Pablo igsoon, unsa ba iya ginatudlo samtang na nagawali pa siya diha sa Filipos? Imong tanawon igsoon na ang iya ginatudlo ang mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios, ang mahitungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, ang mahitungod sa kamatayon ni Kristo ug sa iyang pagkabanaw ug sa iyang finished work dito sa krus sa Kalbaryo, nga ikaw ug ako gihatagan niya sa kasiguruhan ug paglaom sa kinabuhi. Kaya ngayon siya, sa diha nga atong sundon, sa diha nga atong ibutang into practice sa atong kinabuhi, kung unsa ang atong nahibaluan, kung unsa ang atong nadunggan nga ginawali sa mga pastor, nga ginawali sa mga tao nga nakasabot sa grasya sa atong buhi nga Dios. Ngayon siya, ug ubanan gayud kamo sa Dios nga nagahatag og kalinaw. Sa diha nga mapansin nimo igsoon ang kalinaw diha sa imong kinasuluran, sa imong kinabuhi, tungod sa imong pagsunod sa plano ug kabubuton sa Dios. Mayngan sila nga ay ang usa mang klaseng kalinaw. Okay, kung naa jud ka sa kamatuoran igsoon, ang imong kinabuhi makaingon ka nga murabag walay kalinaw, tungod kay adunay mga tao nga mosamok sa imuha, adunay mga tao nga kana bitang motipas or modaot sa imong ginatudlo. Murabag mo ka murabag way kalinaw, pero diha sa imong kinasuluran kung naay kalinaw, maunay timailhan igsoon nga naa ka sa tinuod nga kamatuoran, tungod kay ang Dios nagauban sa tinuod nga pagpanudlo, sa tinuod nga nagasunod sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang kalinaw mo ibutang diha sa imong kasing-kasing, di mailhan nga ang Dios nagauban kanimo. Amen? Praise God. Okay, unsay atong ginabuhat igsoon? Atong ginasunod, atong ginapractice ang mga butang nga atong nahibaluan. Okay. Sa atong pagpractice niya na igsoon, ato usab buhaton unsay ato usab hunahunaon ang ginatawag og kining kaayuhan sa uban. Okay, mangutana ko sa inyo ha karon, siguro diha sa inyong balay moingon mo nga ay kanunay man ko nagahuna sa akong silingan, kanunay man ko nagahuna sa akong pamilya, sa akong mga loved ones. Maayo na siya igsoon, dili lang kay sa atong pamilya, dili lang kay sa atong mga loved ones. Imong tan-aw ng Biblia, hunahunahon na to, especially ang pamilya na to diha sa atong buhi nga Dios. Ang pamilya
nga makahatag sa imong kusog o gihatagan nimo sa imong kusog. Ang pamilya nga naghatag sa tuwag kadasig o gihatagan usab nimo sa imong kadasig, mo na ang tong pamilya diha sa tong buhi nga Dios. Ayun siya ang Pilipos 2:4. Ayun siya, dili lang ang inyong kaayuhan ang inyong hunahunaon, kundili ang kaayuhan usab sa uban. Sa atong pagbuhat sa ingon igsoon, mao na ang usa ka pamaagi nga atong nakita ang kana bitawng pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Atong nasaksihan kung unsa siya ka mahigugmaon sa atong kinabuhi. Atong nahibaluan ang dalan padulong sa dubling panalangin. Mo na ang usa ka tawo nga nakasabot sa dalan nga iyang giagian. Nagahunahuna sa uban ug ang kaayuhan sa uban dili lang kay sa iyang kaugalingon ug ang kaayuhan usab sa uban ay iyang ginahunahuna. Okay. Kung imong tan-awon sa imong paghunahuna sa uban, sa imong pagbuhat sa ingon, sa imong pagpractice sa kung unsa ang imong nadunggan, ang imong nabasa, ang imong nakatunan sa mga ginatudlo sa mga pastors diha sa pulong sa atong buhi nga Dios. Okay, sa imong pagbuhat sa ingon igsoon, sa imong paghunahuna sa uban, kabalo ba ka nga dili ka kalimtan sa Ginoo, dili kalimtan sa Dios ang imong paghago, dili kalimtan sa Ginoo kung unsa ang imong gibuhat nga maayo. Kaya kung imong tan-awon ang Hebrehanon chapter 6 verse 10, ayun siya diha, matarong ang Dios. Amen. Kaysa mutuon niya na nga matarong ang Dios. Amen. Siya, ug dili gayud niya mahimong kalimtan ang inyong mga maayong binuhatan. Ug ang inyong gugma kaniya nga inyong gipakita og padayon nga ginapakita pinaagi sa pagtabang sa susama ninyong katawhan sa Dios. Kanang imong panghunahuna sa imong isikatawo igsoon, alang sa kaayuhan sa imong isikatawo sa imong mga loved ones, especially sa pamilya sa Ginoo. Kabalo ba ka nga wala kalimot ang Dios ana? Wala na niya ingon nga wala tagaig pagtagad, kundili kanang tanan igsoon naa na siya kanang ginatawag og ganti nagiandam sa Dios sa inyong kinabuhi. Ang mga maayong binuhatan nakakita ang Ginoo ni ana. Ang inyong gugma nga inyong gipakita o inyong gipadayon sa pagpakita ngadto sa uban, pinaagi sa inyong pagtabang, pinaagi sa inyong pag-comfort sa mga taong nagkinahanglan sa inyong comfort, pinaagi sa inyong pag-provide sa mga taong nagkinahanglan sa inyong provision, pinaagi sa inyong paggiya sa mga taong nagkinahanglan sa inyong giya. Ang pinakanindot diha nga atong hunahunahon igsoon kanang ginatawag ng susama ninyong katawhan sa Dios. Kabalo ba ka nga usa na sa mga butang nga atong masabtan dapat tungod kay kung kita nga mga anak sa Ginoo, kung kita nga mga believers nagkahiusa o nagtinabangay, nagdinapigay, makita sa kalibutan ba mga makaingon sila nga unique ni sila nga church ba, unique ni sila nga pamilya, di ba? Kung makita nimo sa usa ka pamilya nga grabe ang pagkakugihan, grabe ang kalipay, ang kalinaw na silang pamilya, ang silingan makaingon gid na lahi ni sila nga pamilya, unique. Kita usab nga igsuon, kamong tanan diha nga makadungog sa kong tingog, bisan unsa man ang imong relihiyon, bisan unsa man ang imong denominasyon, bisan unsa man imong ginatuuhan, kung si Kristo ang imong ginatuuhan o ginasaligan sa imong kinabuhi, ikaw ug ako isa lang ta sa mata sa Ginoo. Ikaw ug ako igsuon ta sa mata sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako magkahiusa. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako walay babag, walay kanang nag-aalih sa tuwa. Moingon kasagaran mo gud ingon sa uban nga akala sila lahi na sila denominasyon, lahi na sila relihiyon, dili nato na pamilya. Okay. Kitang tanan nga si Kristo ang atong gisimba, ang finished work ni Jesus sa atong gisaligan, ikaw ug ako igsuon rata. Walay kalainan nato diha.
sa mata sa Ginoo. Okay? Ingan ang pulong sa Ginoo, dili kalimtan sa Dios kung unsa imong gibuhat, ilabi na sa pamilya, sa mga katawhan sa tong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Okay. Sa atong kinabuhi, kung nahibaluan nato ang dalan sa padulong sa dubling panalangin, makita diha sa ihang kinabuhi kung unsa gyud ang mahimong resulta ni ana. Mahimo siyang manggihatagon. Kung kinasayod siya nga ang paghatag usa ka pamaagi sa Dios nga ang dubling panalangin magaabot diha sa imong kinabuhi. Ag pang paghatag igsoon mo nay usa ka butang nga maghatag sa imuha og kanabit maghatag sa atong buhi nga Dios nga dili magduha-duha nga rilisan ka sa iyang panalangin. According sa Proverbs chapter 11 verse 25 to 26 sa New King James Version, ayun siya. The generous soul will be made rich, and he who waters will also be watered himself. Ayun siya, ang manggihatagon nga kalag mahimong adunahan. Grabe no, kung mong tanaan ng Proverbs ba? 11:25. Ayun siya. A generous soul will be made rich. Kung manggihatagon ka, nakita nimo, unay baluan nimo ang dalan padulong sa dubling panalangin, will be made rich. And he who waters will also be watered himself. Kung nagapatubig daw ka sa uban o sa kuan pa, usa man nagapatubig ka, imong nagaatiman ka sa uban, nagaatiman po ka sa imong kaugalingon. Kung nagahatag ka sa uban, ginahatagan usab nimo ang imong kaugalingon. Kung nagapakaon ka sa uban, ginapakaon usab nimo ang imong kaugalingon. Ano na iyang giingon diha sa Proverbs 11:25. Sa verse 26 in siya, the people will curse him who withholds grain. Ayan siya, ang tao daw mutunglo kaniya nga nagahawid sa pagkaon. But blessings will be on the head of him who seals it. Yan siya, apan ang panalangin naa sa ihang ulo, kaniya nga nagabaligya niini. Praise God. Ato nakita diri sa kalibutan karon adunay mga Chinese nga ginataguan nila ang produkto kung kay para ingnon ba nga walay stock para mamahal. Siguro dili lang po Chinese, daghan po uban diha nga ingon ana ilang ginabuhat. Pero kung imong tan-aw igsoon, ang tao biblical jud kay no? Ang mga tao pag makikita gani ana nga balita, grabe ang pagpamalikas, ang pagpanunglo ni anang tawhana nga nagholds, nagtago sa mga stocks. Pero ang mga tao daw nga nagabaligya, according pa sa verse 26, sa blessings will be on the head of him who seals it. Naay sikreto igsoon. O sa other pa diha sa Biblia, sa Proverbs, ang manggihatagon, ang pagkamanggihatagon mo'y source nga ikaw madato. Ang Proverbs 22 po, verse 9, ayun siya, he who has a generous eye will be blessed. Ang generous eye daw will be blessed. Grabe no? Manggihatagon nga mata. Okay. Nganon di ay ang mata di ay tungod kay siya ang nakikita physically sa kung unsa ang mga problema sa uban, kung unsa ang kakulangon sa uban, ang imong mga mata. Kung unsa ang nakita sa imong mga mata, then gina-practice nimo imong kaugalingon sa pagbuhat niini, na ay blessings diya sa imong kinabuhi igsoon. Okay? Blessings ang nagaabot. For he gives of his bread to the poor. Kung imong tan-aon diha, makita nimo nga ang iyang paghatag wala giingon nga gihawiran niya ang blessings, kundi gihatag niya ang iyang pan o iyang pagkaon ngadto sa mga pobre. Okay. O kanang imong paghatag igsoon, labi na sa mga kabos, kanang imong pag-share ngadto sa uban, kanang imong pagkamanggihatagon ngadto sa uban igsoon, kabalo ba ka nga ang
dili ka nang matawhana imong gitagaan. Kundi atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, kung muhatag ka sa uban, murabag ang Dios ang imong gipahiram sa imong gihatag sa uban. Kaya nga naman, dili sila ang mubayad sa imo, kundi dili ang Dios. Kung nitabang ka sa uban, dili ang tao ang mubalo sa imo, kundi dili ang Dios. Usa kung muhatag ka sa uban, sama lang nga ang Dios ang imong ginapahiram. Kaya nga naman, ang Dios ang mubalos, ang Dios ang mupanalangin sa imuhang gihatag sa uban. Kung imo tan-awon ang panultihon, chapter 19 verse 17, yan siya. Kung muhatag ka sa kabos, kung muhatag ka sa mga kabos, sama lang nga nagapahulam ka sa Ginoo, kay ang Ginoo mubayad kanimo. Okay. Kinsa nagabless sa imo ang Ginoo? Kinsa nagaprotekta sa imo ang Ginoo? Kung moingon ka nga, bantayan ako ning tawhana kay kinahanglan sa akong pagbantay. Ang mubalo sa imong kinabuhi mao ang Ginoo. Moingon ka nga i-bless ako ning tawhana kay kinahanglan siya sa akong blessings. Kaysa mubalo sa imo ang Ginoo. Mo na pinakanindot dahil igsoon. Mga itong nasabtan, kini mga butang nga igsoon. Ato dyan ang ma-enjoy kung unsa ang mga panalangin nga gikan sa atong buhi nga Dios. Okay. Katulong pangutan na unsa o kinsa ang dalan padulong sa dubling panalangin. Atong aton angay na atong mga pamaagi pero kini atong dapat mahibaluan karon. Unsa o kinsa ang dalan padulong sa dubling panalangin. Kabalo ba kay igsoon? Walay laing dalan nga padulong sa dubling panalangin kundi si Jesus lang. Klaro ka sa John 14:6 siya, mitubag si Jesus kaniya ang ako ang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Kumayo kay igsoon nga ay padulong man na sa langit, si Jesus ang dalan. Pero kabalo ka kung nakasabot ka sa grasya, ug imong ginaila si Kristo, imong ginaila nga siya ang tanan alang kanimo, siya ang dalan, siya ang susi, padulong sa panalangin nga doble, nga makaingon ka nga, grabe Lord, imuha lang gid ang tanan, wala gyud ako Amen? Okay, masay posibleng mahitabo kung imo nang natugkad ang dalan padulong sa panalangin. Unsay posibleng mahitabo diha sa imong kinabuhi. Tungod kay imo namang gi-practice imong kinabuhi, nahimo kang nagahunahuna sa uban o imong ginasunod kung unsa ang imong nakatuunan, imong gina-apply sa imong kinabuhi. Unsay posibleng mahitabo diha sa imong kinabuhi igsoon. Okay. Pananguna sa tanan, adunay pagpasidungog, pasidunggan ka sa Ginoo. Kung imo tan-awon ang Matthew 25:35 hangtod sa 40 siya. Kaysa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon. Mao ni ang ginaingon diha sa Biblia nga sa panahon nga moabot na si Kristo siya. Ug sa dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom. Sa dihang nahimo akong dumuduong, gipadayon ninyo ako sa inyong balay. Sa dihang wala ako'y bisti, inyo akong gibistihan. Sa dihang nagsakit ako, inyo akong giatiman. Ug sa dihang gipriso ako, inyo akong gibisitahan. Unya mitubag ang mga matarong nga diha sa akong tuo. Ginoo, kanus akaba namo nakita nga gutom ug among gipakaon ug giuhaw ug among gipainom. Kanus akaba namo nakita nga nahimong dumuduong ug gipadayon sa gipadayon sa among balay o walay bisti ug among gibistihan. Kanus akaba namo nakita nga nagsakit o napreso ug walay ug among gibisitahan. Ako ingon nga hari motubag. Ang tinuod sa dihang gibuhat ninyo kini ngadto sa usas sa labing ubos nako nga mga igsoon samara nga gibuhat usab ninyo kini kanako. Okay, kana ding pagtabang nato sa uban igsoon, especially sa mga katawhan sa Ginoo. Ang Dios ang mubalos. Ug ang Dios moingon sa imong kinabuhi, well done, good and faithful servant. Pasidunggan ka sa Ginoo igsoon. Sa diha nga imong nakabot, o sa diha nga imong gi-apply kung unsa imong nahibaluan igsoon, dubling panalangin ang hatag sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Nga naman, tungod kay gusto sa Ginoo nga himuon kanyang panalangin ngadto sa uban. Ang 2 Korinto 9:8 hangtod sa 11 nagaingon, ug ang Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan. Okay? Unsa inyong gikinahanglan karong gabi una? Nagkinahanglan ba mo kaayuhan? Na sa tong buhi nga Dios. Nagkinahanglan ba mo og kalinaw? Ang Dios makahatag ni ana. Tungod kay mas labaw pa sa inyong kinahanglan
ang ihatag sa Ginoo. Nagkinahanglan ba mo og trabaho? Ang Dios nagaandam niya. Nagkinahanglan ba mo breakthrough sa inyong kinabuhi? Ang Dios ang makahatag ana sa inyong kinabuhi. Siya labaw pa sa atong gikinahanglan aron dili kamo kulangon o kanunay kamong makatabang sa uban. Unsay katuyuan sa Dios nganong doble ang blessings nga ihatag sa Ginoo sa imo ha? Sobra-sobrang mga panalangin ang ihatag sa Ginoo sa imo ha? Tungod kay gusto sa Ginoo nga kanunay ka nga makatabang ngadto sa uban. Verse 9 siya, sumala sa gingon sa kasulatan, nangahatag siya sa mga nanginahanglan. Kung imong tan-aw ang Biblia, bali-balihon naman na, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, ang Dios walay undang sa paghatag sa iyang mga katawhan sa panahon nga sila moduol sa ilang pagkinahanglan. Siya, kining matarong niya nga binuhatan dili gayud hikalimtan bisan kanus-a. Ug ang Dios nga nagahatag og binhi ngadto sa mag-uuma aron makakaon mausab ang Dios nga maghatag kaninyo sa inyong mga kinahanglanon. Ug sa ingon ni ini magadugang pagayod ang inyong pagtabang sa uban. Grabe no? Kung ang Dios naghatag binhi sa mga langgam, sa mga mag-uuma, sa mga tao nga naa sa kamot sa Ginoo, ang Dios usab ang maghatag sa imong panalangin. Ang Dios usab ang mopalambo sa tanan nimong gibuhat, tanan nimong mga plano sa imong negosyo, imong kaumahan, imong trabaho, mga projects nimo. Ang Dios ang nagakonekta ana sa imuha para kanunay ka nga makatabang sa uban. Siya, ug sa ingon ni ini magadugang pagayod ang inyong pagtabang sa uban. Panalanginan niya kamo sa madagayaon gayod aron makatabang kamo kanunay sa uban. Grabe no? Uy mo tan-awon dili ba? Ang blessing sa Ginoo igsoon sa mga tao nga nagatuog nagasalig, mulabaw pa, mas mudaghan pa, mulambo pa diha sa imong kinabuhi. Ikaw nga nagatuog kang Kristo, ikaw nga nagasalig kang Kristo, ay nga naman aron padayon ang imong pagtabang sa uban. Ug ang daghan ang magpasalamat sa Dios tungod sa inyong hinabang nga gipadala pinaagi kanamo. Kung imong tan-an diri igsoon, nganong dublihon, triplihon, daghanon ang blessing sa Ginoo sa imong kinabuhi tungod sa iyang katuyuan. Ang iyang pangalan mabayaw tungod sa imong kinabuhi nga gigamit sa Ginoo. Then ikaw pod nga gigamit sa Ginoo, ikaw pod nga nakasabot sa grasya, ikaw pod nga nagatuo nga ug nagasalig og imuhang ginakonekta ang imong kinabuhi ato sa Ginoo. Sa diha nga mo enjoy ka sa panalangin, makaingon jud ka sa imong kaugalingon, dili ni ako tungod lang gini sa Ginoo. Daghan kag mga connection, mga opportunities kinabuhi, makaingon ka nga dili gini ako iya gini sa Ginoong tanan. Muna ang pagdayeg iya lamang sa atong buhing Dios. Og ang mga tao nga nakatilaw sa imong tabang, nakatilaw sa blessing sa Ginoo, magdayeg sa Ginoo. Kung imong tan-awon igsoon, diri sa kinabuhi sa kalibutan igsoon, makristohanon ka man o madili, daghang pagsulay, daghang mga tentasyon, tribulation, pag-antos sa kinabuhi. Pero padayon lang. Sama kang Job. Kung imong tan-awon si Job, daghan kay siya pagsulay nga nagian. Daghan kay siya kasinatian sa kinabuhi nga makaingon gid siya nga grabe. Pero sa dihang giilan niya ang Dios nga mo'y source sa tanan, giilan niya mibalik sa pagduol sa atong buhi nga Dios, gidoble sa Dios kung unsa ang naa sa iya. Sa dati o karon mas doble pa ug ang iyang mga anak mas gwapa o gwapo pa kumpara sa una niya nga mga anak. Grabe no? Grabe si Lord ba? Kung modoble kini si Lord, the best. Kung mobalik kini si Lord, mo bless kini si Lord, the best. Kung imo tan-an ang Job chapter 42 verse 10 siya. Human makaampo si Job alang sa iyang mga higala, gipauswag siya pag-usab sa Ginoo o gihatagan og doble sa naangkon niya kaniadto. Okay, unsa may imong nawala sa imong kinabuhi? Unsa may nangawala diha? Igsoon, kung imong tuuhan og saligan ang pulong sa Dios, kung imong saligan ang finished work ni Jesus, imong masinatian ang saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Isaiah 61 verse
7, ingon siya diha, imbis nga maulawan kamo, madubli pa hinuon ang panalangin nga inyong madawat. Gikan sa inyong yuta ug malipay gayud kamo sa inyong madawat. Ang inyong kalipay magapadayon hangtod sa hangtod. And siya, imbis kay maulawan daw ta, kitang tanan angayan mo kita sa kaulawan. Pero igsoon, dili kaulawan ang ihatag sa Dios sa imuha. Kaya nga naman, si Kristo ang nindawat sa kaulawan dito sa cross. Si Kristo ang nahimong tinunglo dito sa cross. Si Kristo ang nahimong sala dito sa cross. Aron ikaw ug ako, dili makadawat sa kaulawan nga angay unta kanakto. Sa ihatag niya sa ato, dubli-dubling panalangin. Aron magakalipay ta hangtod sa hangtod. Ang atong kalipay magapadayon samtang naa pa taning kalibutanan nagapaabot sa atong buhi nga Dios. Ang kalipay sa atong kinasuluran magapadayon tungod sa pagpasinati sa Ginoo sa iyang pagkamaayo ngani sa atong kinabuhi. Amen. Muna sa atong kinabuhi igsoon, dili lang gyud ta mulunga, dili lang gyud ta mo atras, mopadayon lang gyud ta sa pag-claim, sa pagdeklara sa kung unsa atong ginapangandoy sa Ginoo tungod kay ang Dios nakita niya ang tanan. Imong paghago nakita niya tanan, imong kinabuhi nakita niya tanan, ug siya ang nagtabang sa imo, siya ang naghatag sa imong kusog aron ma-enjoy nimo ang tanan. Sama kang Eliseo ba? Kung imong tan-aw sa Eliseo sa iyang kinabuhi, uban kang Elias, wala gid siya ning biya. Tungod kay nagapangandoy siya og tubling anointing. Sa may natabo kang Eliseo, iyang na-enjoy. Imong tan-awon ay ikaduhang hari kapitulo 2 versikulo 1 siya. Sa wala pa dad-a sa Ginoo si Elias sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos, nagalakaw sa dalan si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Mingon si Elias kang Eliseo, dinhi ka lang kay paadtuon ako sa Ginoo sa Betel. Panmingon si Eliseo, ipanumpa ko sa buhi nga Ginoo ug kanimo nga dili gayud ako mubulag kanimo. Usa na ato sila sa Betel. Kung imo tan-awon diha igsoon, tungod sa iyang gipangandoy sa atong buhi nga Dios, tungod sa iyang gipangandoy kang Elias nga maangkon niya ang dubling anointing. Ikaw pod kung nagapangandoy ka sa Ginoo, dubling mga panalangin. Dot. Pagkalig-on, pinagistabang sa grasya sa Ginoo. I-practice ang tanan kung unsa imong natun-an. Unaha ang Ginoo. Matid pa sa Mateo 6:33. Daiga atong buhi nga Dios, pasalamati ang buhi nga Dios sa tanan ay ang gibayran dito sa cross more than 2,000 years ago. Sa ato nga mga Kristohanon Nixon, kita nga mga believers, ang ginapangita sa atoa, isa ang atong kasing-kasing nga mapasalamaton, madinaygon nga ito kaniya. Sama sa akong na istorya dito sa usa sa ako ang nahimong amo sa mga trabaho, ingon siya, sa akong kinabuhi karon wala nako nagasigig pakiluoy sa Ginoo, kundi nagapasalamat nako, nagadayeg nako tungod kay more than 2,000 years ago ibayran ni Kristo tanan para sa mga usa ko. Usay ang mga Kristohanon, usay makalimot nga humana gibayran ni Kristo. Usay sige lang gihapon og pagpakiluoy, usay ang pagpangayo nila inubanan sa ilang pag-antos kay hinaot na lang makaluyan sila sa Ginoo, ihatag ilang pangandoy. Ikson, ikaw nga nakasabot sa grasya sa Ginoo, ikaw nga nakatugkad sa gugma sa Ginoo, pasalamati ang Dios. Kaya ngayan siya sa pagday, angayan siya sa imong pagpasalamat, angayan siyang tubuyon, bayawon sa mga katawhan. Tungod kay kung imong tan-awon, siya lang ang nagbuhat sa tanan, sa imong paglaom, sa imong kinabuhi, sa kalipay nga diha kanimo. Amen? Praise God. O ay nilang taman ang pulong sa Ginoo, mag-ampot ta. Amahan na mga langit ng salamat God, ini matahom nga kagabi salamat sa imong mga pulong Ginoo. Imong pahinumdum na usab ka namo. O salamat sa pagsilyo nga kinitig mahilabtan sa among kaaway. Magamit na mo ni sa among pag-alagad o nagapaabot sa imong pagbalik. We honor you in Jesus' name. Amen. Okay, amen. Magapadayon tayo sa ato sa atong communion. Okay? Ibayon na to ang bread. Isa atong ready. Sabay mo. Hallelujah. Sa gabi nga gabihan si Jesus, ikaw sa tinapay may pasalamat siya sa Dios ug kining kipikas-pikas yang gihatag siya matinang nagmingon siya. Piningapan nga nagsimbolo sa akong lawas, nga nag-antos sa sakripisyo alang kaninyo buhata kini alang sa paghanggap kanako. Lord Jesus, salamat Lord.
Salamat Lord sa kahigayunan nga magihatagan. Kahigayunan nga kami makahandom na sab sa imong buhat dito sa Cross Calvary. Lord, ang imong lawas God mo ni antos ning dawat sa tanang sakripisyo, mga bunal, grabing kasakitan Lord Jesus, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord kasi mong gibuhat Ginoo alang kanamo. Ngayon kasi mong pulong ni 1 John 4:17, kung unsa ka karon mousab kami. Lord Jesus, nagpuyo ka diha sa trono sa Amahan, uban sa kalipay, magpuyo sa mis kalipay ug kalinaw. Nagpuyo ka nga matarong, magpuyo usab kami dinhi kalibutan na uban sa katarong pinagi sa imong tabang. Nagpuyo ka nga walay balatian, wala kay TB, wala kay dili ka high blood, wala kay dili ka diabetic, wala kay ubosipon kalintura, wala kay bisan unsang klaseng sakit. So are we in this world. Salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa imong mga walay pagluban. We honor you God in Jesus name. Let us eat the bread, symbolizes the body of Christ. So sa mga gabi diyan si Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gihatag siya matinud-an. Umingon siya kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kombinante. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon sa matag inom ninyo niini inyo gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala. Dugo nga naghimo kanamo ang hayan diha sa trono sa imong gingharian Lord Jesus. Diya sa imong dugo Lord Jesus, nagadagay dayang mga kaayuhan mga panalangin sa imong katawhan. That's why karong gabi na God. Digil mi mo undang Lord sa pag-claim ni ana, sa pagdeklara ni ana kanang mga panalangin, kanang mga kaayuhan maga-manifesto na sa Kristo sa kinabuhi. We honor you in Jesus name. Amen and amen. Let us drink the wine, symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord God. Sa imong pagkamaayo sa matag usa ng kinabuhi Lord. Salamat Lord sa mga pulong. Salamat Lord sa mga katawhan God nga nakadungog sa akong tingog karon. Salamat Lord sa mong pag-comfort sa ila, pagpanalangin sa ila sa mong katawhan Lord nga nakinahanglan sa mong kaayuhan. Salamat Lord, I release healing karong gabi na Ginoo. Masinatian lagad sa may ilang gibati sa ilang lawas gikan sa ulo hangtod sa lapalapa Ginoo. Ang kaayuhan nga gikan kanimo mag-aabot ngadto kanila. Lord, ang mga katawhan na kinahanglan comfort karong gabi na God. Salamat Lord sa mong pag-comfort sa ila. Salamat Lord sa mong paglipay sa lagan. Kinahanglan kalinaw mag-auban kanila. Kinahanglan kalipay mag-auban kanila Ginoo. Lord, ang mga katawhan Ginoo kinahanglan og breakthrough Lord, financial, physical, material, spiritual Lord. Lord, amo na gina-release karong gabi na God sa mga katawhan Ginoo nga ma-enjoy nila Lord, masinatian nila God kung unsa imong pulong Ginoo. Tungod kay Lord, kining tanan God tungod lang gid sa imong grasya Ginoo. Walay amo Ginoo. Okay, mong pulong kanunay nagapahinumdum ka mo, kanunay nagatudlo ka mo sa unsay among buhaton para Lord among ma-enjoy Lord ang imong mga blessings. Wala kay hunong sa pagpahinumdum ka mo God. Salamat Lord anang tanan. Salamat God even Lord ang pamilya sa inyo covenant in Christ. Uban kay Pastor ni Ruth Yatson kay Steriani. Salamat Lord sa pagpakikuban kanila. Salamat Lord sa pagligon kanila. Salamat Lord sa paglipay kanila God. Salamat Lord sa pag-provide sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, spiritual. Even Lord sa pagdumala ni Pastor ni God sa inyo covenant in Christ. Salamat Lord. Amo ginaisang at yan kanimo God. Even ang kinabuhi ni Pastor ni God. Lord, salamat sa tanang butang. Salamat Lord sa nasus sa Israel Lord. We declare blessing, shalom, salvation God. Salamat Lord, nasus sa Pilipinas God Lord. Amo gining isang at yan kanimo God, our President, our Vice President. Salamat Lord ang pagkamatarong ug ang kaluwasan mag-abot niya lang protection Ginoo sa tanang dumala Father. Gikan sa presidente hangtod sa pinakababa Lord nga dumala sa mga nasod yan. Salamat Ginoo. Ikaw ang nakig-uban, ikaw ang nagalig-on kanila God. Nabubarog sila Lord sa bisan unsa mga pagsulay nga nagaabot sa nasod sa Pilipinas Ginoo. Salamat Lord sa mga kaigsuonan karon God nga nagapaminaw. Salamat sa iyong pagpanalangin kanila, pagligon kanila, paglipay kanila gikan sa mga kabataan hangtod sa mga hamtong Ginoo. Salamat Lord sa tanan, sa fast recovery sa tanan Lord nga nay mga gibati. Salamat Lord sa pagpanalangin Ginoo. Salamat Lord karong gabi na karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magatabang kaninyo, ang Dios magalig-on kaninyo kang dungog ug himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Iya lamang sa atong buhi nga Dios ug ang tanang anak sa Dios
muingon og amen og amen. Salamat mga igsoon sa higayon nga inyong gihatag karong gabi na makita-kita tag mga adlaw alas 9 sa buntag para sa atong devotional. Amen. Bye bye. God bless. Shalom.